Sa ngalan sa Man o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo o ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon, maghinarusol kita sa atong mga salaar, maanang kita lang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako dako o yamot, sa hunahuna, sa pulong og sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan mo ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon mo ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. Umari ka kanamo Ginoo ug pinaagi sa imong gahom, ilikay kami sa kadautan sa sala ug luwasa kami. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na madugay nga ang Libanon mahimong usa ka tanaman nga mabungahon ug malukop sa kakahuyan. Niadtong adlaw ang bungol makadungog na kung basahan siyag basahon ug ang mga buta nga nagpuyo sa kangitngit makakita na. Makakaplag o kalipay diha sa Ginoo ang mga mapaobsanon ug ang mga kabos magmaya tungod sa balaang Dios sa Israel. Kay mahanaw ang mga taong bangis ug mawagtang ang mga mabugal-bugalon ug puuhon ang tanan nga mahigugmaon sa pagbuhat sa dautan ug nagbutang-butang sa iyang isikatawo ug magbutang og laang sa tawo nga naglaban sa katarong ug pinaagi sa limbong hikawan nila sa hustisya ang mga inosente. Busa nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel nga nagluwas kang Abraham sa iyang kalisdanan. Katawhan ko, dili na kamo kaulawan ug dili na manglipaghong. Kay inigkakita ninyo sa inyong kaliwat nga akong ihatag kaninyo, pasidunggan ninyo ang akong ngalan, simbahon ninyo ang Dios ni Jacob, ug kahadlukan ninyo ang Dios sa Israel. Ug sila nga nangalibog, makasabot na unya, ug ang mga gahig ulo, mutuma na sa akong sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo mao ang akong kahayag
ug akong kaluwasan. Ang Ginoo, mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasudong ako sa kailigugmaon sa Ginoo ug makapalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Nagatuo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Pabutang Ginoo uban sa kaiso, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang iyong nakakalukan, kalay kong siya, labaw sa kanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo, Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus niya tong dapita ug samtang naglakaw siya, duha ka butang nga lalaki misunod kaniya, naninggit sila. Anak ni David, kaluy in taon kani. Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang duha ka buta ug nangutana siya kanila, nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo? Sila mitubag, oo sir. Unya gikap niya ang ilang mata ug miingon siya, maayo kamo sumala sa inyong pagtuo. Ug sila nakakita na. Unya gipinahan sila ni Jesus sa dili gayon pag sugilon niining kang bisan kinsa. Apan milakaw sila og gisangyaw hinuon nila ang balita mahitungod kang Hesus sa tanang dapit niadtong yutaa. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa, ang basahon ni Propeta Isaias.
Sa panahon ni Propeta Isaias, ang Israel nasakop sa mga Assyrians. Una, ang northern part, Samaria, Jerusalem. Kadtong nakasinati panahon sa mga Hapon, wala, napa man siguro. Mapil ninyo kung adunay occupying forces. Kahadlok, kalisod. Muna na sinati ni Propeta Isaiah. So, adunay mga tao nga nagmando kanila. So, naning panahon na si Propeta Isaias nakakita siya pananawon, vision, diin wala na yung mga tao nga maghari-hari. Iyang vision of the future sa mga giingon din niya itong sa first reading. Nindot kaya na ito diin ang adunay ang kinaiyahan ang katong kwan lang itong orchard mahimo na siyang forest. Forest niya. Mahanaw na ang mga taong mabangis, mga diktador. Daghan ra man na aron. Mawagtang na ang mga mabugal-bugalon ug puungon ang tanang mahigugmaon sa pagbuhat og dautan. Nagbutang-butang sa mga isig katao. In other words na malinaw na ang kalibutan. Wala na nagdaog-daog. Manya. Ano ba siya? Tinig? May tungod sa kanang ang mga buta makakita, ang mga bungol makadungog na. So, healing, no? Wala na yung mga kasakit. Wala na yung sakit po. Muna ang yung vision nito. Kaya lagay ka ng panihadto. Disugid ang panahon. Pwede siguro natin ang apply karong panahon na. Saman. Aguman tagdaghang mga katalagman. Naana sa moabot si Wilma sa una, si Tino, si Juan. Sunod-sunod ang mga katalagman. Linog, baha. Kapatoy COVID nga, grabe tayo. Warag na ata sa ang atong kalibutan na puno na kuhan sa kangit-ngit. Napay grabe nga kangit-ngit karon. Gubot ng atong panggobyerno. Sige mo updated mo sa sinahitabo dito sa Manila, sa Senado, away, corruption. Saan mataan ron? So kinahanglan yung mga propeta sama ni Isaias nga nagaantag paglaom nga wala bayra gyud sama sa mga bagyo, wala bayra ni siya unta. Wala na ng corruption. Ang mga buta, makakita na kita. Dugay na tang nabuta. Daghan ng mga corruption nga ito nakita. Mga project nga dito kong Mindanao. Surigao kay na may kabiling ka. Dugay naman. Iwaga po mahuman mga proyekto. Suro human na. Purot na ang budget. Pero nagpakabuta-bungol ka. Kita nato ng kita mo react na ay magreklamo wala ka na abli ang atong mga mata ang atong mga abdulunggan nakakwanta mga mulo sa atong mga isig katao gahapon dito misa kita na grabe ka pilang damage sa mga itong nakakon sa bagyo sa floods. Nya mag-celebrate ang Pasko.
Lipay-lipay na gyapunta, nagsibuhi na. Bago lang tayo nagpiesta. Daghan pa itong mga igsuon nga. Wapay balay, napas tent. Nakakita pa nimo ng mga lapok sa kilid. Maabli na ito ang itong mga mata, makadungog ta sa mga danguy-ngoy sa atong mga igsuon na naginanglanog panabang. So, nakunta nga ang kuha ni Prophet Isaias, kuha na ma-realize na karon ang atong Ebanghelyo, nag-ispot ba sa mga butangan nakakita? Mao pa na ang nag-vision ni Propeta Isaias. Ang mga butang makakita, sama ni duha ka butang nagiayon ni Jesus. Unta ang mga bungol, kita nga dugay na ng bungol, makadungog sa agulo sa atong mga igsuon, ganing nangalasog. Kasi mapokus na ta ka ng Christmas, mga Christmas party diri, Christmas party dito, tanan-tanan. Disco diri. Mabungol na ta tungod sa natunta maablihan ng atong mga dalunggan, mga mata. Sama na Propeta Isaias. O kining atong kakalisdanan karon muhunong na. Mahurot na ng mga alphabets. W na pang may G na pay sama na Y. Nautunta matapos na last na nang si Wilma na bagyo. Muna atong pagampo, muna atong paglaom. Hinaot pa unta. Manindog kita ato karong ipadayag ang atong mga pangamuyo ngadto sa atong langitong Amahan. Pangayon nato sa Dios ang Amahan nga bukhon niya ang atong mga mata aron sa tibok kasing-kasing kita musunod kaniya. Mungin kita Ginoo, lamdagi kami. Ginoo, lamdagi kami. Nga ang simbahan magmatinud-anong mosaksi sa Ebanghelyo ug mamahimong siguradong giya ngadto sa kalinaw ug sa kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga sila nga naa sa mga buhatang pangagamhanan, mga tao unta silang may baruganan ug kaligdong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga sama sa duha ka mga taong buta, lig-on kitang musalig kang Hesus, ug musunod kaniya subay sa dalan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga sila nga nanag-anto sa pagkapalong sa ilang pananaw o sa pagkabuta, makabuntog sa ilang mga kalisdanan ug makakaplag og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga ang mga mitaliwan natong mga kaparyentihan ug kahigalaan, makadawat na sa kahayag nga walay pagkapalong ug sa pahulay dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Amahan nga naa sa langit pun-a kami sa imong gugma ug wag tanga ang kangit-ngit sa among kinabuhi. Aron mamuhat kami diha sa kahayag ni Kristo imong anak, nga nagapuyo o nagahari uban kanimo o sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, hiinga mong mga gasa, timaan sa mundogma, sa gupaw santosan, kining panong
Pilipino, ginamot sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pamilya, ihatag na kanamo, ulangit nga lahat. Sa tanan panalangin, sa kanahon panalipin, ang mahal mong kalawas, kung bilihon mong lubos, imo ang kaluwasan, ilahuhi sa tanan. Mga igsuon pagampo, kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapuy-puy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong mga pagampo ug sakripisyo. Ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingon nga pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong panabang. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtawo. Gituman niya ang laros nga gihimo mo kaniadto. Ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanon sa si Kristo ang Ginoo. Mubalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Santos gay ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Alawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan mipasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyong katanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
sa samang kaagi, tapos sa manihapon ni kuha sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab ni hatag ni ini nga to siya mga tinunan ug mingon dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang ganinyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan ng ako, inaagi sa krus, kung pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo naghalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga maatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Dinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imong mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang nga pari. Dinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay malaungon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, nadaan silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan nimo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang ina nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita sa atong amahan, gamiton nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit pagdaygon imong ngalan, umabot ka mo imong ginarian, matuman ang imong pagpunin sa yuta, maingon sa saylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Pili mo kami Niluluwa-luwasan
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog may layos tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo na yung kasing mo mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kani. Manaw sa kining. Pakita ta ang panginigsunay kalinaw sa tanan. Isa. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan karoy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan karoy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalihinaw. Pinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi ning sakramento duluoy kami nga hukman namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon o higmao namo ang mga butang nga langitnon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahihalad ng Santos nga misa, lakat kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.